Giduso na sa Catholic Bishops Conference of the Philippines ang Sugboswak nga magbahin sa Archdiocese of Cebu ngadto sa tulo ka mga dioceses. Ang CBCP plenary meeting gipahigayon sa miaging Enero apan formal nga gipahibaw ni Archbishop Jose Palma ang pagpalayo sa CBCP sa Sugboswak sa Archdiocese of Cebu. Opisyal usab nga miatubang sa matig balita ang Commission on the Laity sa Archdiocese of Cebu aron ilang ipahibaw ang ilang pagsuporta sa Sugboswak. Usa sa gitanaw sa Commission on the Laity nga kung mabahin ang Archdiocese of Cebu, mas makatubag na unya kini sa espirituhanong panginahanglan sa katawhan. Ang Sugboswak gikan sa pulong nga Sugbo ug ang buswak nagpasabot nga blossom upag pamuwak sa lain pa nga diocese diin ang usa manukad sa siyudad sa Danao sa amihan ng Sugbo samtang ang laing diocese tukuron sa dakbayan sa Karkar alang sa Bagatang Sugbo. Gihangop sa Arsobispo sa Sugbo ang pagpakita sa suporta sa Commission on the Laity sa Sugboswak. Same is true with the Archdiocese of Cebu. Daghan na kayo and we feel that we really need more services. So, muna nga, nakayusa din ang mga laiko nga, yes, this will be good for us. When I go to Rome in March, to be exact, March 11 something, I have already a schedule to meet the cardinal in charge of the bishops to whom I do believe this document will be sent.